Morning, guys. First day sa among trabaho ni Baba doon. This is trabaho na Bard, ko. so, sa imong kaistorya, Bard, sa primero mong trabaho, Bard. Meron trabaho, football. Mat. May kabaron sa Baliser Plaza. Merong trabaho, guys. So may unahon nimong kuan din, Bard. Ha? Dira ka makulbaan, Bard. Yung kulbaan man nga. Anad mo ta na. Ako, sito Mao ko ba? na eh. Sito ko na tanan. Mo na sa iyo ka football kay. Ah. Ini mo sa mga primerong trabaho, Bard. Ha? Sige, bate ni mo diya. Happy. Happy no, day. Very happy. Dayon. Unya, di madawa. Ah. Di kay basin di ra po ka bad record diya na sa Baliser. I'm very happy. Dawat, madawat ka ako ani baka. Bad lagi mo. Ah. Bad. Ha? Bad. Oh, dili be, tala. Ha? Sa taon. Nungag po. Smile ba? Smile no video. Ismail. Kumusta ang trabaho, Bard? Yak mo, no? Mo ni akong kuan dire. Mga ay, product. Niya. Kanan. Kanan na mo na akong product. Pasaluyo. Yo. Gamay. Gamay na.